So ayan mga kalola no, so maayong hapon sa tanan. So samtang kamulo gahulata sa ato ang ah, pag-prepare padulong sa lamisa, so magchika-chika sa tagamay. So sad kaayo ba nga reality sa usa ka OFW no, nga kanang ma-depress bitaw ta tungod sa mga problema na dili nato makaya ato bangon. So mao bitaw na nga kinahanglan unta nga kanang mga pamilya nato sa Pilipinas dapat mag-update sila sa ato kung kumusta na ka diha, naa ba kay gikaon diha, okay ba imong panglawas diha, imong health di pa mga ingana unta ba no. So karon sa sige na ko scroll tibok adlaw sa ako ang kuan sa akong screen, gitamad man kog upload og reels good, so nagsige ra kog tan-aw. So nakoy na nakita nga video nga kani si kabayan, usa ka kabayan nato is nalaman niya nga ang babae sa iyang asawa, sa iyang bana is ang iyaharang kumare. So sad kaayo hunahunao no nga tungod ato gihunos niya iyang kaugalingong kinabuhi, or nag-ano siya, mao na to siya. Di lang nato banggiton ang mga words nga ingon ana kay basig ma-restrict ta. So di ba murag sad kaayo hunahunao ba nga wala niya ma-overcome ang iyahang depression tungod sa iyahang nalaman nga ingana ang nahitabo sa iyahang bana o sa iyahang kumare. So kuan lang pud unta no, kung maka-encounter pud tatag mga ingana bitaw nga mga pagsulay sa sulod sa kaminyoon, kanang murag hunahunaon sa nato unta og kapila ba nga natay mga anak bitaw, napatay daghan nga pwedeng mahimo, or daghan pa kaayo tag rason nga mabuhi ta. So di ba sakit kayo paminawon no. So ang usa pod niagi sa ako ang feeds is nagkuan pod siya, naghunos sa iyang kinabuhi tungod kay kanila hinungdan aning loan. So nagloan siya dayon murag dili na bitaw niya makaya nga, murag wala na siya kuan nga mabayaran niya ba, kay wala na siya magunita nga kwarta tungod kay tuan na lang sa loan tanan gibayad niya. So kuan na to siya 30 years old. So wala to diri sa Middle East, na siya sa murag HK yata siya, HK nya. Mao lagi to akong nakuan kaganiha sa usa ka vlogger na dungog na ko sa iyahang tungod sa iyahang utang, pero wa pa siya kabalo kung asa ato kay tulo man daw ang nag-message sa iyahang maghunos lagi sa ilang kinabuhi tungod sa financial problem. So kung financial problem, daghan kaayo ta nga problemado kwarta, pero dili man na rason nga magkuan ka maghunos ka sa imong kinabuhi, di ba? So